Usa ka adlaw niya na maigsuon dihay usa ka lalaki nga ang iyang dagway murag gubot kay ang dagway. Ngano man kay siguro nanginahanglan siya masultian aron ma-explain niya ang iyang kinabuhi. So, yun siya nga, Padre, pwede kang maminaw nako. Og niyon kung, sige, usaman, sa gubuta sa akong kinabuhi, Padre. Kung anong gubot pa mong kinabuhi? Yun siya, tanawa gud, Padre. Naminyo ko, Padre, biyuda, nga dunay anak nga dalaga. Gipakaslan pod sa akong papa nga usa ka byudo ang anak niadtong byuda. Nanay na hinuon nako ang dalaga ug si tatay nahimong akong anak. Ang akong asawa ugangan ni tatay ug kon manganak sila lolo ko sa akong igsuon. Kagubot, Padre. Isura subayon sa maigsuon sa atong ebanghelyo karon atong nadungog ang genealogy, ang talaan sa hagikan ni Kristo, no? O usahay maminaw ta murag kapoy paminawon kay si Kuan anak ni Kuan, ako anak ni Kuan, may kay mga tiguang mo subay aning mga linya-linya sa atong kinabuhi, no? Family tree. Pero kung atong tan-awon maigsuon, it is actually a good news, no? Usa ka nindot kaayo nga balita. Ngano man for 3 reasons, no? Tulo ka rason nganong nindot kaini ang atong ebanghelyo karon. Sa bata pa ko, sus misa de Galileo, basta kan nag ebanghelyo, sus katugon kay kustanan kay balik-balik ang mangan, no? Karon malinghaw ko kay daghan kay mga ngan nga pwedeng ingan sa atong mga anak. No? Na Isaias dire, gwapo kay na Isaias, no? Gwapo po kay ang pari nga gada nangana, no? Tanan, gwapo ang mga ngan maigsuon ang naa dinhi. Murang ato ding pwedeng kuhaan sa mga anak nato, no? Sa umaabot nga atong. Pero ang importante maigsuon is tulo ka rason. Ngano mang gipakita bang ang talaan ni Kristo? Primero is to establish the identity of Jesus. No? Ipakita ang iyang identity, ang iyang kinsa siya. Unsa man siya maigsuon? Si Jesus, anak ni David. Nganong kinahanglan man nato ipakita nga si Jesus, anak ni David? Tungod kay sukad pa sa una sa Old Testament maigsuon ang saad sa Mesiyas, no? Mao man nga siya mugikan o muguwa gikan sa laray ni David. Even in the Old Testament, no? Muna nga, si Kristo, muguwa gid siya sa laray ni David para mahimo siya nga ang gipaabot nga Mesiyas. Si Kristo may isang tinuod nga Mesiyas o dili lang kinsa-kinsa nga tao. Di po siya anak sa wailhe, no? Kundi siya tinuod nga Mesiyas tungod kay gikan na siya ni David. So si Kristo maigsuon anak kay David, gikan sa laray ni David, o dili gikan sa silingan. Nahinomdom magud ko maigsuon nga ako'y sa una kong parokya, doon ako'y organista, no? Nga ang iyang naminyo siya 48 na iyang edad. O ang iyang giminyuan 18. No? Perting bataa, iyang nasugatan dito sa nightclub. O na minyo sila maigsuon og naa sila'y anak. Kada gabi ang asawa mo trabaho nga sa nightclub, siya mo yung bilis bata. Di usa gabi maigsuon nga di gyud mo hilom og hilak ang bata, sig kanta, sig hilak, no? Mutong iyang gikugos ang bata kay di bagid mahilom. Iyang tagkantahan og kadang kanta choir ba, kadang Diyos na matutudlo, no? Kay choir good siya. Pero isa nga magpari para ning bataa, kung akong katahag Diyos na matutudlo. Sige siya hunahuna usag katahon, usay kanta iyang katahon, tanaw siya sa bata. Uy, nagsigisig tanaw may gisuon mo, nagduda siya.
Siya nga, gusto maning bata, murag ako, murag dili. So nikanta na siya, samtang nagkugos bata, isa, murag ako, murag dili. No? Murag ako, murag dili. Pero si Kristo maigsuon, kaliwat gayud ni David, tungod kay si Jose, kaliwat men ni Hari David. No? Si Kristo gayud maigsuon, usa sa mga tinuod gayud tungod kay gitag ano sa daan for a long time nga muguwa gid ang Mesiyas sa laray ni David. So si Kristo hari tungod kay Mesiyas, tungod kay siya gikan man sa laray ni David. Ikaduha maigsuon is to establish that Jesus anak ni Abraham. No? Nga naman tungod kay aron pagpakita that he is destined for the Gentiles as well for the Jews and the Christians. No, Ginoo siya sa tanan maigsuon. No, munang kinahanglan gikan gid siya ni Abraham aron pagpakita nga ang Dios, ang Mesiyas, di lang kay Mesiyas sa usa ka klaseng mga tao, di lang kay Mesiyas sa grupo sa mga tao. Mesiyas siya para kanatong tanan. Muna nga si Abraham maigsuon, if you know the story, nga si Sarah mo yung asawa apan wa siya kaanak pa adto ni Sarah, dugay kay nakaanak tiguran si Sarah. Munang gihatag ni Sarah ang iyang helper para makaanak si Abraham. O si Hagar maigsuon motoy ang iyang anak nahimong talaan sa mga Ishmaelites, no? The Muslims of today. Then later on si Sarah nakaanak, sumupoy nahimong descendants sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyano. So sa Abraham maigsuon mong amahan sa mga Muslim o sa mga Hudiyo, no? Apil natang mga Kristiyano, sa mga pagano, sa tanan. Siyang amahan sa tanan. O kay si Kristo gikan man ni Abraham, then the Messiah is the Messiah of everybody. Alang ka natong tanan. Hudiyo ka man, Muslim ka man, Katoliko ka man, siya ang Mesiyas alang ka natong tanan. And he is established in the genealogy because Christ came from Abraham maigsuon, no? Managita gipakita gid kaayo nato. Og ang ikaduha nga rason maigsuon, aside from that he is the son of the line of David, the son of Abraham, no? Kundi gipakita gid ang iyang identity. Og uban ni ana mo ang atong identity. No, di lang kay kang Kristo, kundi ang ato pong identity. So, primero atong gi-establish ang identity ni Kristo, daron atong gi-establish ang atong identity, ang atong kaugalingong identity. Dili ta sulagma lamang maigsuon nga anak sa Dios, no? God made us with a reason and a purpose, and he baptized us because he wants us to be his children. God made us for a reason, no? Nga naman tungod kay walay tao nga sulagma lamang o nasayop or ligwa lang ngaway hinungdan, no? Gani maigsuon, we all know that bisan unsa patangat klase nga tao, we are God's creation. Sugat kong classmate maigsuon niadtong nga classmate ako sa elementary. Unya later on nagkita mi human siyang kasal, ug after how many years ni uli siya, ug ako siyang pangutana, kumusta makabay? Siya, okay na padre. Nya, pila ka imong anak na? Kay since 10 years nga gikasal ka, pila na imong anak? Siya, wa lagi ko'y anak padre. Oy, kung ano man, kasi may na-diferensya ikaw o imong asawa. Siya, ako padre. Kung ano man, siya, ang akong sperm count is 20 million. Kung pila man ay kinahanglan aron ang usa ka lalaki makapaanak, siya, 60 million. No? O out of that 60 million, usa na gyud mahimong anak, mahimong bata. Nganong ikaw magyud ang nahimong anak. Nganong ikaw may nahimong tao. No? Di na sulagma maigsuon. God has a reason nganong ikaw. No? Nganong ikaw ang nahimo tungod kay kibaw siya maigsuon nga duna siya misyon nga gihatag nimo nining kalibutana. Na sa misyon nga gihatag ka nato nining kalibutana maigsuon. Muna nga it is Christ
telling us that we are special, we have this identity, we are sons and daughters of God, and we have this mission in this world. Di lang kay resulta ta sa usa ka sayop nga binuhatan. Ikatulong maigsuon mao ang kining genealogy ni Kristo makahimo nato nga mga hulagway sa Dios. So di lang kay hinimo tas Ginoo, nahimo putang hulagway sa Dios dinhi sa kalibutan maigsuon. Sa atong unang pagbasa, we could ask, no, ngano man nga si Juda ang usa sa mga anak ni Jacob nakadawat man og the promise of royalty, no? If we have listened to the first reading, nganong gitagaan man siya og saad ngay mo siyang hari maigsuon, no? Tungod kay iyang gihalad iyang kaugalingon as a sacrifice nga way mahitabo siyang manghod nga si Benjamin, no? Kay si Benjamin magud maigsuon na nasuyaan, no, nga gidaot mo na nga nisaad si Juda that I will take care of Benjamin, no, I'll offer myself. Di lang kay katong iyang kabanghuran si Benjamin usab, he promised to protect his brother with his life, no? It is good to note, my dear friends, that famous biblical characters also came from the tribe of Benjamin nga giprotektaan ni Juda. Kinsa man sila? Si Saul, si Hari Saul, the first king of Israel, no? Gikan ni Benjamin. O the Apostle Paul, si San Pablo, siya mismo maigsuon, came from the lineage of Benjamin. And thanks to Judah in protecting Benjamin, he was able to give Benjamin a lineage, a chance to flourish and come up with great people in history, no? Thus, when we protect life from womb to tomb, we allow great lives to flourish in this world. Ug mo nay tuyo maigsoon nganong githimo ta. We are here to protect each other aron ang kada usa matagaag kay gayunan nga gikan kaniya mga nginig nga mga tao nga nahimo nga mga maayo alang sa katawhan mahatag og mabuhi, no? Therefore, unsa may atong dagway maigsuon, ang atong dagway sa Ginoo. Ug unsay dagway sa Ginoo? The Lord is the creator. Since God is the creator, we should also kita pod maigsuon abli, no? Abli ta sa kinabuhi, no? Openness to life is openness to God's blessings. Life itself is a blessing, no? From life, hope can emerge and opportunities for a better world can be attained. So, let us take care of life, my dear friends, nga gihatag sa Dios kanato. Di nato nagubon ang kinabuhi, kay ang kinabuhi gikan sa Dios. Ug ang kinabuhi maigsuon nga gihatag sa Dios, atong responsibilidad ang pagprotektar tungod kay mga dagway kita ug dagway sila sa Dios, no? That's why nining atong pagpadayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon, we have to have this outlook. Dili kay we are destroyers of life. Hilabi na ang mga inahan maigsuon. You're not here to destroy life. That is not your role. You're here to protect life, no? Muni atong trabaho. So we take care of life by investing also in forming atong amumahan kining mga tao nga nahimugso sa kalibutan. Di lamang sa kinabuhi nila, kundi sasabot silang pagdako. Atos lang amumahon. Tungod kay ang ilang kaugmaon magdepende sa atong pag-amuma nila. The formative aspect of each individual as they came into the world, no? Muna maigsuon nga we must not forget our mission sa mga si Kristo na tao, gimaluto ni Maria ug ni Jose hangtod sila dako maigsuon. Ato pong role is to protect life and to preserve life and to form that life as they grow older. Tungod kay kitang tanan, kita ug sila mga dagway kita sa Ginoo. Anak kita sa Dios ug dili anak sa yawa ug dili anak sa silingan, no?
Labaw na dili ta anak ni kumpare. No? Anak kita sa Dios, munang isip mga anak sa Dios, ato pong tulubagon ang pagprotektar yan ang kinabuhia nga gihatag kanato sa Dios.